Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Lolita Sapraneri, usa ka Federation President sa Person with Disability diri sa El Salvador City. Ang among livelihood program gimugna kini diha nagumikan sa Hiyas de Jesus Foundation sa Divine Mercy. Amo kining gipadayon ang rosaryohan sa pagpamantala nga usa kini kapag tuo og pagsalig sa Divine Mercy Savior El Salvador City. Amo kining gipalaganap sa tibuok El Salvador City sa mga person with disability aron mahimo kining income generating project kanamo. Sa pagpadayon niini aron molambo gitabangan usab kami sa ahensya sa among El Salvador City Honorable Edgar S. Lignis para mapadayon through Doli. So kining tanan amo kining gipaningkamutan nga dili lamang kini sa amoang sektoral kundi sa tanan nga alang ang hinahanglan niini kung manginahanglan utabang kanamo aron makahimo usab sila og livelihood sama niini. Daghan kayong salamat ug maayong buntag. Tingog kayo. I-focus ka mo, Brad. Malagtusod siya sa kamot.